Mga yamyam kini pahinungod alang sa mga OFW nga dugay nang nanarbaho pero walay natigom sa bangko ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka. Uyamot maluluy-on nga kapalaran ang mga OFW imong panabangan kay siging galuya tungod kay siging kahutdan og kwarta, buslot ang bulsa, walay sulod ang pitaka kay siging gapadala ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka, pamaol, panuhot ug sakit sa kalawasan giantos ang tanan tungod sa pamilya nga nabiyaan, apan ang kahago nabaliwala lang kay ang kwartang gipadala gigastos sa walay hinungdan. Ilang kalipay, imong kasakit. May pagbuno na lang ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka. Kung OFW ka, ang ilang paglantaw sa imuha pirting datua. Maong pangayo didto, pangayo diri, walay prino-prino, makaprinda na lang kag panting walay laba aron lang makapadala, apan wala nila huna-hunaa ang imong kahago og kalisod sa pagpangita og kwarta ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka. Kung OFW ka, iniguli sa Pilipinas saaran kag tagbuon sa red carpet, sugaton og banda, maong pakaon didto, pakaon diri, painom didto, painom diri, apan inig abot sa adlaw nga ikaw mulakaw na, mobalik na didto sa lugar kung disa ka nanarbaho, wala na gyoy makalandong og hatod sa imuha miskag usa ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka, daghang OFW ang ni-retire nga walang wala tungod sa sobrang padala sa pamilya. Nibalik sa Pilipinas walay napundar ug walay nakita, walay natigom kay puro padala, nanigulang nga walay nigalam tungod kay wala nay kwarta. Panahon na nga imong abrihan ang imong mga mata, palanggaa ang imong kaugalingon mintras batan-on pa ka. Paghinay na og hipos og kwarta ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka. Panapos nga yamyam alang sa atong mga palangga nga OFW, ang imong kaugalingon palanggaa labaw sa tanan. Hatag og tabang, pero dapat ang kaugalingon mabinlan. Ayaw og kawanga ang imong kahago kay nindot paminawon nga mo-retire ka nga kwartahan. Bahalag maniguwang nga dili kabisbisan ang atong tubag. Pagsugod na og tigom kay gulang na ka.